Di kan di ha barangay Kugon. Nabiyahe kami nga di Kaluyahan. Pero di pa kayo maarami itong nga lugar. Kaya wala po kayo kumadi. First time na akong makadiha barangay Kaluyahan sa Kaputon Mutyong. Balit among munisipyo Mutyong Samar. Yan, municipality of Mutyong Samar. Kami naman sa Kaputon Mutyong barangay Kandumakol. Itaong kakadian barangay Kaluyahan Mutyong Samar. In-invite kami han amon upod pag-ride nga diha Samar nga di pag-uli namon kay patron ha area na didi. Kaluyahan. Ngadto dito ngayon. Pwede ka init Kaluyahan. Pwede ka init Kaluyahan. Wow, iguting ito sa ating nga di bandaira. Hindi mo kayo maaram sa nakadaliso na kami. Handle ka na, Jeric. Yahoo! Handle ka na, Jeric Balay. Dolo? Ah, sige. Oh, sige, salamat. Adi nga, Didi. First time naman kumadi. Oh, adi man. May burong kami nga, hey. Mau pa yung patron. Mau pa yung patron. Okay na ito. Makagi na no. Mamatron kami di kayo maaram ay iyo balay. First time kong man eh. Pero umagi ako din guti pa ako. Tigang kami hakuan. Malino. Basketball. Oh, basketball kami na una.